So mao to, nga pila na pud to ka weeks ang milabay, wala gihapon may communication ni BJ. I think last message namo sa usag-usa kay pag July 16 and wala na nasundan pa. Although na curious ko og unsa na iyang kahimtang, if okay ra ba siya. But I know nga he can handle himself man pod. I am more concerned jud sa mga bata. They were always in my mind. Kumusta na ka silang Ali ug Ace? Okay ra ba kaha ilahang kahimtang karon? Wala ba ka sila pasagdahi or wala ba kaha to maghinila karon? And I can't stop overthinking. And the more nga sige ko gunahon na nila, the more nga mingawon ko nila. I really felt the loneliness sa kuang nahimutangan. Unmotivated ko and sometimes magsige na lang kog damgo-damgo sa mga bata. That's why nag-decide ko nga muli sa ko sa Visayas for the meantime to have a refreshment and set aside things nga nakapasubo na ako. Nag-process dayon ko sa akong mga documents. Gusto ra ko mo bakasyon kadali samtang dili pa kaayo mi busy sa eskwelahan and medyo naluag-luag na sad ang border. Magpa-swab na lang jud ko kay ang importante makauli lang. Pila lang pud ka days ang milabay na process na ko tanan ug ready for travel na ko. Mga 21st of August to nga nakauli jud ko sa Mua via air travel para dali ra maabot. 5 days lang ako ang giset nga bakasyon kay mabisi na sad mi sa eskwelahan the following days. Nagpasalamat na lang jud ko kay wa ko gi-report sa barangay namo for isolation. Pasensya. Taas lang og kapit kay kapitan akong uncle. Hinuon, gipa-home quarantine lang ko and bawal gawas-gawas sa balay. Gusto ta nako bisitahon akong friend kay kumustahon. Kaso, wala man pud ko makatuod og asa siya dapit nagstay. Although nga same mi nga taga Visayas, pero lahi-lahi man nga probinsya. Sa second day na ako sa akong pag-stay, ambot, dili jud ko katuo sa mga nahitabo. Nibalik among communication ni BJ. Nag-ask siya og asa daw ko kay wala daw tao sa apartment nako. So I told him nga naa ako sa Visayas kay niuli ko sa Mua. He keep asking details ug asa daw ko dapit sa Visayas. Maong nakaingon noon ko. "Kadaghan ba nimog pangutana oy? Ngano man, apason ko nimo dinhi?" Pina-joke na ko nga istorya niya. Nakatawa na lang noon ko kay nitubay man po siya ug miingon siya nga sige, I'm coming. Pagsunod adlaw, sayo kaayo ko gipukaw sa akong inahan kay imbis katulgon pa kayo ko kay alauna na ko sa kadlaw nakatulog. Gipukaw ko niya kay naa lagi daw lalaki sa gawas nga nangita nako. So gitagaan ako si nanay og kwarta kay base ng order to nako sa mga kaila nako nga online seller. Kay suka jud bitaw pag abot nako sa balay na addict man ko nga sigig mine-mine sa mga baligya sa akong mga kaila. Nangutana akong nanay, "Unsaon man nako ning kwarta?" Itubag ko nga bayaris to, nay, basin order to nako. Dahil natulog na unta kog balik. Ingon akong nanay, "Nayabag man ka. Nga murag dili man to delivery boy. Mura man ganito og army." Pagkadungog jud nako ato kay murag nalagpot ka jud akong spirito. Unya kusog kay akong kulba kay si BJ man jud ang ako na-imagine. Mura nagtanga siguro ko og pila ka minutes sa kama usa ko naka-decide nga mogawas sa kwarto. Paggawas man ako sa kwarto, wala jud ko masayop nga naabot jud inyong papa sa moang balay. Gikalma lang jud nako akong self kay wala jud ko kasabot unsay akong i-react. Ang maong nakaingon si nanay nga army kay naka-fatigue man day siya pants, tas naka t-shirt sa upper og naka backpack. Ako siyang giingnan, "Huy, nagunsa man ka dire? Pina-uniform pa jud kag outfit diha." Kaya nahibulong jud bitaw ko nganong wala siya nag-civilian nga wala man siya trabaho. Tabag siya, "Diskarte na nako para makasulod ko sa border nga walay hasol-hasol." Tubag ko, "Nabuing na jud ka, BJ. Nganong niapas man ka nako dinhi?" Pero sa tinud-anay lang, gibati jud ko atog kaniya. At the same time, nakatawa pud ko sa iyahang tubag. Ingon siya nga, basin pa di ay o gimingaw na ka sa kuha. May na lang, malipay na karon kay nagkita naman ta. Ingon ani jud ni siya mga tinubagan. Bisan kadtong nag-uban pa mi silang balay. Kanang pinahilas pero snappy gihapon. Pero napansin jud nako siya nga medyo mura siyag migamay. Basin hago jud kay siya sa ilahang trabaho. Ako siyang giingnan, "Gikan mo nag-encounter og giyera, mura man kag nihugo lagi or grabe lang jud kayo inyong trabaho?" Tabag si BJ nga, "Di man makahago ang trabaho, kay anad naman ko ana, pero ang kamingaw dili makaya." Tubag ko nga, "Kay ngano, ug mingawon dili na lang sa day ka mukaon?" Then mitubag si BJ nga mukaon man sad, basta gimingaw pud ko sa mga bata. Parehas jud ay ming duha. Pero na siya na-share nako nga tuyuon day niya og labay-labay sa balay nga gipuy-an sa mga bata. Aron lang jud makita niya, kaso matunong man jud nga mogawas ang amahan. Maong dili na lang siya modayon og stop over dito. Usahay makawonder jud ko ani niya kay dali ra kay siya makatrace or makatuod sa usa ka lugar. Pero matod pa niya nga tungod daw na siyahang mga connections. I remember nga giingnan pa ko niya, "Mong ikaw ayaw jug tago-tago nako. Kay bisan asa pa ka charm, matultulan gihapon tika." Ningon na lang pud ko nga, "Believe na jud ko nimo kung sundon gihapon ko nimo, bisag adto na ta sa impyerno." Pero amaw jud kaayo og tinubagan kay miingon man noon nga, "Impyerno dayon o pagkanita ka adtog heaven." Nakatawa na lang jud ko. Makamingaw pud biya among tabi-tabi. Dayon na topic pod namo ang about siyang igsuon. Mo day nga nibiyahe siya Visayas kay bisitahon niya iyang ate. Nakuha man siya passes, maong gituyo niya biyahe diri. Gusto ta ko muuban kaso di man siya pakuyog kay basin kuno istrikto adto. Unya mahabilin noon ko kay kulang ko sa mga papiles. Pero balitaan na ko niya kung unsay status sa iyang ate. Kadali raman sa daw siya an mo balik sa dayon siya sa Mindanao after sa iyahang pagbisita. Ni-suggested siya nako nga basin o ganahan ko makigdungan og uli niya since August 25 man sad akong balik sa Mindanao. Guston ta ko kaso maluoy man pud ko niya nga magbalik-balik sa mua kay medyo layo-layo bi atong iyahang adtuan. Ingnan na lang nako siya nga magkita na lang mi sa Mindanao. Ig makauli na mi. Nisugot man po siya ato. Wala na sad nako siya gipadugay sa balay kay aron makabiyahe na siya padulong sa iyahang ate. Pero before siya nigawas, nakurat jud ko kay ing ani iyahang pagpananghin. Ingon siya, "Nay, tay, salamat sa pagpadayon. Muadto na ko." Nitando ra sad silang nanay og tatay. Niuban ko niya sa gawas, nagatang mi og sakinan. Medyo nailang ko ang gipanan-aw mi sa among mga silingan pero wala ko'y mahimo kay normal naman jud na sa tong mga neighborhood nga mahimong audience kanunay. Pagpara niya sa jeep, nigunit siya sa akong kamot while ingon siya, "Musakay na ko, ma." Nashock jud ko kay dugay-dugay na bi ako nga wala kabati nga moingon siya ma. Sa moto nga nisakay na siya og milarga na ang jeep. Nibaktas na ko padulong sa mua, dayon giingnan ko sa akong giagaw nga, "Mao na to, day? Wala man lay kiss." Nagkatawa na lang jud ming duha. Unsaon ta man nga kutob ra man jud sa kamo. Tuod man, nag-update jud ko ni BJ sa kahimtang sa igsuon. Sadly, wa pa kayo naka-recover akong friend pero napod ko no'y times nga maulian siya pero mobalik ra daw gihapon. Maluoy ko magunahuna nga she suffers a lot. I just hope na unta sa mga husband diha, please don't let your wife feel like they are less and unloved. Depression is not a nonsense thing. Please have time and patience sa inyong mga wife, especially if naa na mo'y mga kids. Let God be the center of your marriage or relationship. Kay luoy kayo ang mga inosente nga madamay tungod sa mga problema sa mga mag-asawa. I'm stating this kay dili tanang babae same og mindset sa mga giingon nga strong independent woman. Kay generally speaking, girls are emotional. I'm praying for the fast healing of my friend and to all people who suffers the same. Anyways, na-expire na akong vacation sa balay. Grabing paspas siya jud sa dagan sa adlaw eh. Nibiyahe na ko paingon sa Mindanao and by 3 p.m. ang arrival. Naabot na sad ko sa apartment mga 6 p.m. na kay naghapit-hapit pa ko sa syudad. Natulog din ko pag-abot kay feel na ako naka-jet lag ko. Char, bitaw, gikapoy ko sa akong lakaw-lakaw. Siguro mga 11 p.m. na to sa gabi nga nakamata ko kay gibati ko og kagutom. Napansin ako sa akong phone nga naay 10 missed calls og 12 ka messages from BJ. Pagbasa pa nako, ang ani ang sulod. Ang message from 1, 2, 3, 4 kay "Abot na ka?" Pagka lima ka message kay "Huy." Then sa ika-unom hantod ika-12 nga message, ang sulod kay "Ma." Nakaanli guro kay balik-balik rang sulod. Nagkaon ako ato, nag-reply ko sa iya og "Pa." Gitubayan na lang sad nako. Abi na kog dili mabasa kay gabi na biya kaayo. Pero ni-reply man diay. Ingon si BJ nga, "I miss you." Naliki inyong mama Jay. Mo reply ta ko kaso nitawag man dayon. Nauna pa man ko abot siya. 6 p.m. iyang arrival and mao diay nga nitawag siya. Kay anhi unta siya sa apartment mo stay. Kaso, wa man pod lagi siya ka sure og naabot na ba ko. Kay that day pod, wala man may nag-communicate. Wala pod ko nakabantay siyang tawag kay perti sad na akong tuluga. Sa among tawag-tawag, ni kalit siya ingon nga, "Laya kay diri sa balay eh. Makabungo lang kami nga. Dili na jud ka ganahan mo balik dire." Tubag ko nga, "Dili na ko mobalik diha eh. Magunsa man ko diha? Basin maghinilak ra ko sa kamingaw dihang dapita." Mitubag si BJ, "Aw, maayo pa ani, anha na lang ko magulian. Pero sayang mangguning balay kay nabayaran ni na akong sugod, unya walay magpuyo." Ang balay day tuod na among gi-stayhan sa una, kay siyahang kaila, nga tuan na nga nag-migrate sa gawas. Ug siya gipa-assume, 2 years na lang og ma-paid na na niyang balaya. Actually, wala man jud unta siya plano nga mopalit og property. Pero sayang man gud og dili daw niya kuhaon kay magkadugay magkamahal na biya ang value sa yuta. Mao to ako siyang giingnan nga, "Hoy, ayaw pagsige og ari-ari sa apartment kay mahibong na ni akong landlord, basin suktan kog doble kay makaingon nga dinhi na ka nagpuyo." Pero sa tinuod lang, gusto jud ta nako nga mag-anhian siya. Pero kay lisod man gud kay wala man ko kasabot sa status ng mundo. As much as possible, dili ko ganahan mohatag og way if walay assurance. Kay kitang ladies, we deserve someone nga sure sa tuwa. Loyalty and security are just a bonus. Kaya nga si BJ, "Sa landlord jud ka ha or sa imuhang sutor nga sige kanaan ha?" Nasya ko kay di sa man siya nakabalo nga niari si taga BFP. Sa tinuod lang, mobisita pod si BFP diri sa apartment pero dili man sad permente. Usahay lang, mga once a week or usahay dili jud. An bisan og kapila na to nako siya giingnan nga dili na lang sa ko. Kay bisag unsaon nako, di man gyud siya magustuhan sa akong kasing-kasing. Pero magsige gihapon siya og panguyab. Maluoy biya pod ko, pero ingon sila nga ang kaluoy dili jud daw sukdanan aron sugto nimo ang usa ka tawo. Ug ako siyang giingnan, nagpataka naman pud kag istorya diha. Tabag si BJ, "Abi nimo wala ko kahibalo ana. Na ako'y kaila diha sa imong gipuy-an." Murag na feel nako nga sa lain na ni padulong, maong gilikay nako sa laing istorya. Mingon ko nga, "Gikapoy ra ka, BJ. Parehatang duha gipangkapoy. Mga tulog na ta." Din mingon si BJ, "Basta, papatan human ha. Napakoy isulti nimo pero sunod na lang." Tubag ko nga, "Sige na, katog na diha. Good night." I-off din ako og una-una kay kahibalo kong wala mistarong panimot ron. Kay gipangkapoy basig unsay mayayaw namo sa usag-usa. The next day na early call from school. Mag-Zoom meeting me half day and say mga importante nga announcement gikan sa chat. Pag-uman sa meeting namo, nag-rest sa okasyot kay medyo ni sakit ako mata nga sige tinutukay sa laptop. Nitingog din ako Messenger. Pag-check pa nako, nag-chat na pud tong taga BFP nga pwede ba daw mo ani siya ron sa apartment kay naa daw siya ihatag. Usually, ing ani jud ni iyang style kanang moanhi kay naa daw siya ihatag. Unya, iabot kay walay dala. Dili sa ingon nga nag-expect pud ko, wa man sad ko maanad og mga material nga thingy. Pero kay nakabantay lang jud ko sa iyang paagi, maong makaingon ko og unsa jud ay kaha ni iyahang ihatag. While si BJ pod kay dili mananghid nga moanhi. Makuratan na lang ta kay moabot rag kalit. So gi-chat back na ko siya. "Sige, pero last na lang nang anhi nimo." Basta kay namutbot ko niya atong mga rason. Then hapon na kaayo ni adto si BFP sa apartment. Tuod man, Giprangka na jud nako siya sa tanan-tanan. Bahalag makasakit ko. Pero di ko ganahan nga magsige gihapon siya og anhi or magparamdam. Igo na be. Kay bisag dili ta gwapa, pero naa pod ra ba tay right na mobalibad? Natapos ra sad among istorya and bisag endgame mi, willing man gihapon ko makigigala niya. Pero depende na lang sad niya og mutagad pagihapon siya sa kuha. Paglakaw niya, nanilhig ko kay daghang abog-abog sa sala. Sa dihang nakabantay ko murag naatoy tao sa pultahan. I thought nibalik ang taga BFP. Pero pagkakita nako, nakuratan jud ko kay si BJ man ang niabot. Naka-white T-shirt ra siya o gisagbay ra niya iyang upper uniform sa baga. Nagtinanaway ra mi kadyot, then nisulod siya og nilingkod sa sofa while miingon nga, "See? Tag-an ko palagi." Wa jud ko ganahi siyang pagkasulti. Lain jud akong pagsabot ato. Unsay pagtuo niya? Namangka ko sa dalawang ilog, nayabag na. Ug ako siyang giingnan nga ayaw ra gud kog sa muka karon be, kay gikapoy ko. Tubag sa BJ, maong dili ko nimo paarion, kay kadto man siya imong sugtan nga mag-ani-ani. Mas nisamot jud noon kog kalagot, maong nagpataka na lang pud kog yaw-yaw. Ako siyang giingnan nga wala kay labot og bisan kinsa akong panion, kay ako ray nagpuyo diri. Ug wala sad kay right na mo-stay diri kung palayason ta ka karon. Nahilom siya kalit din nakarealize siguro tong amaw. Wala naman siya ni tingog, maong nisulod ko sa kwarto. Taod-taod, nisunod pod siya. Ingon siya, "Sorry na god." Well, dalagunit sa kong kamot pero akong gikuha kay da, nag-arte-arte inyong mama. Ingon siya, "Ayaw lang ko palayas sa karon. Sa tinuray lang, wala ko sabot nga nung nag-ing-ani ko. Basta kay, di jud ko ganahan og nailain nga magdulduol nimo." Naliki na sad ko. Mo confess naman siguro ni. Nilingkod ko sa kama, nitwapad pod siya. Ug wala jud ko makasagang sa iyang gipangtugan. I mean, wala jud ko ka-imagine ba nga moabot mi sa ingon ani. Kay bisan ako, dili sad ko magpabebe, nga naman sad ko gitagong feelings para niya. Pero gi-never mind ra to nako kay basin og mawala ra. Pero until now, naman gihapon. And another thing pod is nag-share pod siya nako nga sa una ra di ay siya nakaila sa kuha kay gireto man day ko siyang ate ngadto niya and no earth jud ko ana nga gihanyag na day ko sa akong amiga. That time pod kay wala na siya uyab. Pero wala ra jud daw siya nagmay nako ato. Wala ko niya gi-add or gi-chat. Just nothing. Siguro dili pa ko niya feel that time. Not until nag-meet na daw mi in person ug nagkauban mig puyo. Didto ra daw nausab ang tanan. And matod pa niya, blessing in disguise daw to para niya tung nahimo ming tigbantay sa iyang mga pagmangkon. Niangkon pod siya nga naa siya'y sayop nga gibuhat. Dugay na diay ni kontak ang papa sa mga bata niya pero wala niya tubay kay kuno og kuhaon ng mga bata. Mawala na pod ako niya. Imbis ang mga bata na lang daw iyang gihimong way aron magkauban mi permi. Bantog ra kakalmar jud kay siya atong mga higayuna kay kasabot na man day siya sa mahitabo. Mao na konsensya jud kuno siya atong panahona nga magtan-aw nako nga perting hilaka. Kay og gihatag pa daw dayon niya ang mga bata. Basin dili unta ing ato kasakit among bation. Ug dili unta ing ato kagrabe among bation na kamingaw. Pero dili na ko siya ma-blame pod kay sa time nga naa saya ang mga bata, gipangga man sad niya pag-ayo. Anyways, nahuman naman to og naka-move on ako gamay ato. Medyo wa pa kaayo nag-sink in sa kong utok ang uban niyang gipangsulti og natameme sa niyong mama. Mao nakaingon siya nga, "Naminaw pa ka nako." Mitubag ko nga, "Naminaw ko. Sige, padayon na." Mitubag siya nga, "Mao na to. Human na." Naambot ba og ganong basta kay nagkatawar ako paingon niya og human na. Mao to nga nangatawa ming duha. Mura naman jud noon mig nga amaw ani. Naputol po di ay among istorya kay naay nanampit na ako. Pagawas na ako among silingan di ay kay naghato og sudan. Pasalamat na lang jud ko kay natunong ko sa mga silingan nga manggihatagon. Pero may ko kadawat og ayuda. Nangaon na dayon may kay gigutom inyong papa siyang litanya. After ato, nagtambay mi sa sala. Namilo sad ko sa mga nilabahan ako. Dayon ni kalit na pod siya ingon nga, "Ayaw na to pabalika tong sa diri. Kay basig mag-abot na pod mi anhi, aw, magsumbagay jud mi." Tubag ko niya, "Paghilom, BJ oy. Naggara-gara na pud ka diha. Ayaw jud ko pakauwawi diri. Nikatawa din siya og miingon nga, "Joke ra gani ba? Basta, ayaw na tog padaulan nimo ha. Arkansi biya jud ko kay permi ko nga naa sa layo." Kung makasulti gyud siya kay murag yug di ko kasaligan, maong gigara-gara po na kog tubag. Og ako siyang giingnan, "Aw, depende na lang ni sa kitaon nako. Murag mas ganahan bi akog naara sa duol." Mitubag siya nga, "Kung ikaw ug wala kay konsensya, di ka maloy na ako." Nagpaloy-looy dayon inyong papa. Sa moto nga wala na lang ko nitubay og balik. Naglatag na lang ko sa bedsheet nga igdaan niya. Nikalita po ni siya ingon nga, "Feel nimo paspas ra kayo ko." Pag-unawa kay ko kagets pero na-realize na sad nako iyahang gimin nga paspas. Nagunahuna pa unta ko sa akong itubag but niingon na pod siya nga, "Pasensya ha. Di jud ko gusto mapareha atong sutor nimo nga pila ka tuig nimo gipahuwat. Kay og kaya nako lihokon, lihokon jud dayon na nako. Kay og dili na gani na makuha sa santong dasalan, aw, daanin sa santong paspasan." Sa tinuod lang, medyo nakuyawan ko ato kay wala ko naanad niya nga ingon ana siya daway mo istorya na karon. Kuyawan man sad ta sa iyahang galawan. Ug ako siyang giingnan, "Ingon ana jud ka mangulitawo sa imong panguyaban." Mitubag siya nga, "Dili man, si muha ra. Ambot nga no, basta kay kursonada kay ko sa muha. Wala man ka ko nimo gilumay." Dahil ni katawa siya. Naghilas-hilas na pod nga wala man tawon ko'y black magic oy. Usa pa, di man na tali uso karon. Mao to nga bisan asa na noon naabot among istorya. Naabot nami sa mga uong-ungo o mga past experiences namo nga horror kayo. Mao sa niya akong ganahan ani niya kay dili gini siya mohutan og istorya bisan unsa nga topic. Naa siya ikatampo. Maayo ni siya tagaan og medal nga best in sharing og ribbon nga most talkative. After sa mong tabi-tabi, nisulod ko sa kwarto kay nagtarong pod ko sa akong higdaanan. Taod pa ko ni gawas. Pagbalik na ako sa sala, nagpiyong na sa BJ. Medyo naluoy ko naglantaw niya kay gipilo niya ang half ang unlan. Mong gipun-an ako og usa ka unlan. Gipadoble na ako iyang unlan aron dili magsakit iyang likod. Wala sad kaayo nako gipabantang sa iyang electric fan kay aron iwas panuhot. Dayon gi-off na nako ang suga. Giatiman jud nako pag-ayo inyong papa aron makatulog og hapsay. I think 4 a.m. pa siguro to. Nalubatan na lang ko kay nikalit man siya sulod sa kwarto ug nananghid nga mulakaw na siya. Ako siyang giingnan nga alas 4 pa man. Naa pa may curfew ron. Tabag sa BJ, nga di pod dali ko dakpon eh, kay naka-uniform man ko. Mag-text ra ko nimo ug maabot na ko. Nitando ra ko kay mura pa man gud ko og gialimungawan ato. Unya katulgon pa kayo akong katawang lupa. Pagkahayag na jud, nag-check ko sa akong phone ug naa bay message niya pero wala man. Nagsige jud kog hulat kay ingon man siya nga mag-text siya. So I decided nga tawagan na lang ka nako kay di pod mo reply sa akong text. While nag-ring, nakabatik og ringtone sa may sala. Di ay nga walay update kay nabilin ang duha ka cellphone. Mao na lagi na. Sa kadali-dalion mahabilin na noong ubang gamit. Pagkakita pa nako sa screen kay mama man jud di ay ang naka-phone book sa akong number. Wala di gihapoy chance kay di man nako makontak siya. Nakapahiyom ko kadyot kay mo balik pa jud ay siya unya kay naa may gamit nga nabili. Dayon ang laba ko ato. Dayon na sigig pop up sa Messenger kay nag Spotify man lagi ko ato. Gi-check na ako kay basin og importante ni. It was my close friend sa school ana siya gipang send na photos kaso di na ako maklaro kay layo. It was my close friend sa school anaa siya gipang send na photos kaso di maklaro kay layo pag-capture and blurry sad. Og ang isa ato kay video. Nakulbaan ko kay ang una na ko nakita sa video ang nawong jud ni Ali. Gi-click na ko ang video ug mura jud gikumot akong dughan sa kasakit sa akong nakita. Sa video, nakita nako nga silbi nag-ilugay si Ali ug sa kabata sa duwaan. Ug nigawas din tong babae nga kaila jud kay ko nga gikuha niyang duwaan ug gidukol niya si Ali sa duwaan ug gikusi ang kilid sa bata. I can't believe sa iyang gibuhat niya ako'y nasakitan. Duklon kag duwaan, sakit pud biya na. How much more sa bata pa? Mao gyud na ang permi nga nasa kong hunahuna kung maayo ba ilang pag-atiman sa mga bata. I asked my friend og nganong nakakuha siya ato nga video og photo. Ang ingon siya nga ni visit day ang kabit atong husband sa akong friend sa ilang silingan ug gidala daw si Ali ug Ace. Ang kaning akong friend, kaila siya sa kabit kay friend man daw ni sila siyang cousin. Sakto pod nga didto siya sa gawas nagtambay-tambay. Mo chismis ra unta siya nako about sa iyahang nakita, kaso naay nahitabo nga lain, maong gi-video niya. Nag-thank you ko niya sa pag-video kay himo ni nako ebidensya kung magpabuang-buang tug usab sa mga bata ang kabit. Naluya ko kadyot og na-imagine nako akong friend nga nag-suffer pa karon, tas hasta ang mga bata. Nagduha-duha ko og angay ba ni nako isulti ni BJ kay basin og makita siya, musugod niya adto. Pero dapat jud dali nako isulti kay ako siyang hangyoon nga duawon namo ang mga bata. Pamahala na lang nig abot didto og unsay dangatan namo. Paggabi gyud ana, nibalik si BJ sa apartment kay magkuha ra unta siyang gamit. Pero gisultian ako siya og gipakita sa video. Hasta po siya nasakitan siyang nakita, mao nag-decide mi nga adto namo ikaugma. The next day, ni biyahe mig sayo padong sa mga bata. Abi na mog dili mi pasudlon silang balay. Pero may gani kay medyo tarong ang buot sa pulis atong panahon na. Nidolin si Ali og Ace nako og gikakos jud nako silang duha pag-ayo. Kay gimingaw jud kay ko nila. Si Ali mo ay wala ni biya namo, pero si Ace nilakaw dayon. Siguro nalingaw na ni siya sa lain. Kini pa namang bata ang katapan nako pero may matulog og kagakos-gakos nako. Dayon ni gawas ang kabit sa kwarto nila. Sus, priyagaba yun. Lami kay duklon sad sa duwakan. Nangyamid pa paglabay sa mga tubangan. Lami ingnon nga gwapa ka girl, pero sapyot lang kaglubot. Gistorya-istorya nako si Ali kay busy man sad og tabi si BJ og sa iyang brother-in-law. Naay sa pasensya ang pulis sa niaging panghitabo and himala nga nagpasalamat siya sa time nga naa sa amoa ang mga bata. I was also glad that time kay nisugot siya nga duaw-duawon daw namo ang mga bata. Napaman sa di ay nabilin nga kabuotan iyang brother-in-law. At least na may chance nga makita an masuroy sila ug aron sad ma-monitor pod namo ug unsay kahimtang sa mga bata. Nagtopic pod sila about sa ate ni BJ ug siyang sitwasyon. Pero wala na kay ko nakapamati ato kay ni duol naman si Ace ug naghagwa-hagwa mi. Dili pa unta mi papulion sa iyang brother-in-law kay adto na lang dumi mag-lunch. Pero nisinyas ko ni BJ nga dili na lang kay maulaw ko siyang kabit, basin mawadan og gana kung magdugay pa mi didto. While on our way home, nagkasabot man ni BJ nga ig makakuha na pod siya leave, isuroy na mga bata. Na-excite jud ko, maong nagplano-plano na mi og asa na mo sila dalhon. Pag human na og topic ato, niingon na sad siya nga, "Wala kay buhatonon karon?" Mitubag ko nga wala. Nga naman. Tubag si BJ nga masaka tag bukid. Ganahan lang ko mag-refresh. Ako ko siyang giingnan nga mag-camping na lang ta. Tabag si BJ, ganahan ka mag-overnight. Pwede ra sad na may payag adto silahang nayoda. Sa kuno huna, asa man ka ko dalhon aning lakya? Basig asa ning bukira iyang pasabot. Umingon siya, nice biya adto kay presko kayong hangin. Sa mao to nga gibili na mo ang sakinan niya sa ubos. Iya man sa daw tong kaila didto. So nisaka na mi. While gabaktas may, mura man noon ko gibati og kahadlok tungod sa kalibon sa palibot. Maong nakaingon jud ko niya, "Basig na NPA diri ha." Tubag siya nga, "Wala oy, secured man ni diri." Hinoon pod mas nakabalo naman siya diri kay sige naman siya balik-balik. Although layo layo jud siya, pero worth it man pod igabot kay nindot kaayo. Unya bugnaw pod ang hangin. Sayang lang kay wala na mi kaabot sa sunset kay hapon-hapon na mi naabot dito. Gilaila pod kiniya sa duha ka tigulang adto nga nagpuyo. Dinhi sa daw siya permi magtambay kung dili siya gusto moli siyahang balay. Nindot sa bitaw ang view nga pwede gyud siya kampingan. Na-amaze man jud ko sa view, maong nagpakuha kog picture niya. Pero pagkita na ko sa mga capture niya, da, perte diyang batia. Abi na kog nindot og makuha kay maayo jud kaayo to akong angle-angle dito. Kay mura man sad siya correct nga sa giingon niya, adto ka dapit tan-aw. Ilugay sa imong buhok. Kana sakto na. Unya ang ending na expectation versus reality noon. Ug ako siyang gingnan, "Kabati jud nimo mo capture, BJ oy. Di jud pang Instagram dong." Ang tubag si BJ, "Kanindot ana, dili jud ka ka-appreciate sa akong mga kuha." Unsaon pud lagi kay nindot kay ito ako ang pusing-pusing dito, abi jud na akong nindot og kuha. Ug ako siyang gingnan, "Da, sige na lang. Pagtiyagaan na lang ni nako." Dito na lang pod mi na ni hapon, ang literal jud mi nga nag-dinner under the moonlight tungod sa kahayag sa buwan. And to be honest, mas nindot jud siya og gabi eh, tungod sa mga lights sa syudad. Kaso tugnaw jud kayo gabi na. Sayo kay nisulod sa payag silang nanay ug tatay. Kami nagpabilin usa sa gawas. Feel kay namo ang kagabihon. Satisfying and peaceful kaayo akong gibati that night. I guess romantic na ni para nako. A simple view plus kauban nako ang tao nga akong gusto. Pareho mi nga nalingaw og stargazing at the same time nagtabi-tabi mi about sa future. O, diba? Wala pa'y kami pero nagplano na mi sa mga future. So kinsa man kaha ang angay mag-adjust ani? Ang feelings, ang future, ang label, or all of the above. Bitaw. Credits to Boiling Waters kay nakarelate jud ko. Anyways, ngano pod bitaw no nga nindot man ang istorya basta gabi? Siguro I'm a nocturnal type of person tingali. Kung adlawan murag normal man lang, ako lubang yun ani. Pero ambot ba, basta kay para nako talks and feelings hit so hard during night. Nagtataod pa mig tambay sa gawas pero murag dili na jud kaya ang katugnaw. Gisulot na gali nako ang jacket ni BJ pero tugnaw gihapon. Mao nihanggat na ko niya nga manulod na mi. Ako siyang gingnan, nangutan ako niya kung asa man ta mga tulog ani. Tubag si BJ, "Kana nga payag." While pointing sa gamay kaayo nga payag nga tapad darapod sa ilang nanay. Ako siyang gingnan nga sure ba, ana ta matulog? Mura man gani nagkahugmakon. Tubag si BJ, "Ana man ko magtulugan. Dili man siguro na mahugma kay manghigda raman ta diha. Di man pud ta maglukso-lukso, no?" Nakatawa na lang ko. Sa bagay pod pero nahiwi naman gud siya basig matumpag lagi ba igsa ka na mo. Pero da, bahala na lang niya eh. Sa moto nga nanulod nami didto. Ang salamat intawon ni nanay kay gibaniga namin niya didto daan. Pero isa ra pod ka buok habol. Nanghigda nami pero sige gihapon mig istorya. Ingon ani jud mi ni BJ masikat tong nag-uban pa mi sa balay. Kay og naa siya usahay sa sala ming upat matulog. Bisag nagpalong na mig suga, mag-istorya-istorya gihapon mi. Siguro mga 9 p.m. na to kapin sa dihang nagpatingog silang nanay sa radyo nila nga nabati jud pod namo dito sa pikas. Maminaw man day ko na sila drama kadaing aron nga oras. Naminaw na lang pod mi sa drama na ilang gipamati hantod sa naman. Abi nako wala na sunod nga naa pa man di ay. Ngayon pang BJ, favorite drama daw to nilang nanay ug tatay. I just want to share this kay bastag makahinomdom ko, makatawa man jud ko. First time jud ko nakapaminaw anang What's the Style. Basta kay nagsige jud ko kinatawa sa mong ipamati. Ug di jud ko kalimot sa title nga Gikorikong Style. Is PG jud noon siya pero katawanan kaayo. Kadto pa ko kahibalo nga naa day ingon ani nga drama sa radyo. Drama sa TV naman god ang nasubaybayan nako. So kad pa kay disad kaayo mitig radyo sa balay. Basta kay nagsige jud mig pangatawa ni BJ. Nahimuot na lang ko sa akong mga experience dito sa bukid. After ato gipawong na sad nilang nanay ang radio. Ug mingon si BJ, "Mga tulog na ta. Good night." Tubag kog, "Good night." Dayon ni takilid ko sa pikas na side. Ug mingon si BJ, "Batia jud nimo katapad matulog ba? Kay talikdan man ta." Naanad man jud ko nga sa right ko mag-atubang. Ako siyang gingnan, mao biya jud ni akong posisyon permi. Mitubag si BJ, "Baylo tabi, ako diha para mag-atubang ka na ako." Tubag ko nga, "Ay sus, diha na lang gud ka. Ayaw naglihok-lihok kay basin matumpag niya. Sa ubos jud ta ani puniton." Sa moto nga nag-adjust na lang ko ug nag-atubang na lang ko sa iyaha para mahilom na siya. Next morning sayo kay mi nilakaw kay naa pa siya duty. Wala na lang ko nagpahatod niya kay layo-layo pa biya akong ulian. Sa terminal na lang ko niya gihatod ug nisakay na kog bus pa uli. Pag-abot na ko sa balay, naka-receive kog text ni BJ. Ingon siya nga dugay pa ko kabalik diha. Pag-amping ha, ang atong sabot basin malimot ka. Unsa man kani nga sabot yang pasabotoy? Wa man ko'y mahuna-hunaan. Ma-reply na lang pod ko, amping pod diha. After ato, wala na siya i-reply. Makamingaw. Pero maghulat na lang ko siyang pagbalik kay naa na ba may mga plano. Char lang. Ug unsa man gani ang dagan aning amo ang gipangbati. I just hope nga dili ni ma-endgame.